Hi guys, good morning. Paalis tayo, punta tayo sa sapa kay magtigway tayo sa baka. Ang pusa ay nandito sa labas, ha? Ano yung sinasabi mo? Gibalhin na to nako, ato na pud utruhon pagbalhin kay para mabusog nang mabusog siya. Diretso na tayo jay kay madilim ang kapaligiran, madilim ang panahon kay kaulanon. Tingnan ninyo oh. Parang uulan ngayon, pero hindi ako magka-problema sa ulan kasi mayroon naman tayong wifi dito. Pwede na tayo mag-upload dito sa bahay. Kumusta kayong lahat dyan? Sa inyong lahat-lahat, kumusta kayong lahat? Tinigway ko na ang baka, dinala ko siya dito banda. Tinawag niya ako, sabi niya, "You're my mother, Maya Maya." Sa mga naglagot sa akin dyan, magalit kayo nagmagalit sa akin. Wala akong pakialam sa inyo, bitaw. Char lang ha. Tayo ay tao lang. Mamamatay ako, mamamatay kayo. Tandaan ninyo yan. Yun naman talaga ang totoo. Kaya ngayon ay irog natin ang baka para ngayong araw na ito ay mabusog siya ng busog. Dito lang tayo guys, palakad-lakad. Mama, sungaga kumabi. Sungaga, naghilak ka ma? Naghilak siguro ni siya oh. Bakit ka umiyak, ha? Ano ang problema mo? Na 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 na. Ngayon ay naplastar na natin ang baka, medyo maraming damo doon. Tapos mamaya ilipat na naman natin yan siya para mabusog siya ng mabusog. Pauwi na tayo guys kasi magluto pa ako ngayon ng aming ulam para sa almusal. Hindi pa kami nag-almusal, nagpamainit lang kami. Here na tayo sa payag, tapos si Daddy Mario ay naglabas siya ngayon. Ako ay nagtigway sa aming baka niya. Yung mga sisiw. Ayan ang mga sisiw. Dito na tayo guys. At ngayon ay mag-prepare ako sa aming ulam para sa almusal. Tapos, mayroon pansit canton. Ito ang ihalo natin sa ating pansit canton. Tapos lagyan ko na lang siya ng sardinas. Pintayin ko muna si Daddy Mario na matapos dito para ako na naman dito mag-isa sa kusina para magluto sa aming masarap na almusal. Ay, masarap na almusal. Masarap na ulam para sa almusal.
Babe, ginakikaw na din ta. Ah.
Another tilaw. Kung lami ba jud kay kung naay kulang sa timpla atong timplahan o turo. Murag lami nga murag dili. Papa. Lami ato sudan papa. Ali sa papa, tilawis ani papa de. Ha? Biglaan din mo. Kangs nga naman. Rambut niya. Sakay kung gusto mong tamang tumungan. Ay labalay. Taan ka dito. Sige, tilawi kung lami ba. Tikman ni Mario kung masarap ba. Lami, dili. Lami ato sudan papa. Kisan mama be. Ay, bayot. Luto na? Luto na ang among sudan. Mga una ni Papa Mario. Lami ang among sudan. Pansit Canton nga na ay sardinas. Mana? Atong tilawan ang pansit. Atong tilawan ang pansit. Aray, kainit. Ay, luto na siya. Kinahanglan nga dili lataon kay pangit pag malata. Lami. Lami kayo guys. Sige na. Ulam sa mama. Pagukad na kay ako na renta. Igang ko ma. Oh, ba nila mo. Sige na, unya na dana. Dana ka mag-una-una. Pagukad na kay. Hindi na kay kaon na renta kay gutom na. Atas na mga na oras. Hindi na, kita na. Lahi lagi siya na bugas. Kaon na ta. Bahay lang. Gila. Hoy, pwede min. Ang magkukad sa among sudan si Papa Mario. Ako ito taklob sa rin ma. Sige, dala laki ako nagtaklob. Gitu lang nililin ma.
Ano? Ini. Ito ni. Pamahaw, lami kaayo ang among sudan, pansit, kanton, tiara, with sardenas. Mga unta. Murag isibog nato ni siya diri para ba? Nagkuha si Papa Mario sa lasa. Unsa man imong lasa, suka o toyo? Sige. Ngano aglasa man ka? Tab ang simong mata. Di na pagdali na kay gutom na kayo. Di na hagpas. Mga unta. Og sa dihang prepare na ang among pagkaon, lami kaayo ang among sudan, pansit kanton na may gulay tapos sardinas. Ang magpre si Papa Mario. As usual, kibot-kibot gihapon ang iya. ba. Mga unata lami ato sudan Papa. Kani ang tabutang ng nanay Agoy karni, ayaw karni kay kagahapon karni man. Karon sardinas na pud ang atong sudan. Lami Papa. Kisa ni Mama be. Very good and that's good idea. Mga unata kay lami ang atong sudan. Pansit kanton. Dagan kaayo ang kanon. Mahurot ni Akay. Grabe na ka, gutom. Ang baka, ikaduhan na ako pagtigway karon sa baka. Nya, tigwayon sa taod-taod kay para mabusog yun siya maayo. With lasa ni Papa Mario. Mga unta. Obat nga. Mga on. Nag-undas dyan ni Dien. Ano yun eh? Dapit. Hindi ako gawas. Gawas dilay. Ganyan na, pagluto na ako. Nga siya yung... Agkuhan ko na siya. Karga kong baktin. Agbahot ta. Nilabay ko. Ito na. Ito yung sakyan. Ano naman tunod ko? Bakit mahubog na ka ha? Ano may kasta lang dyan nila? Hmm? Tawag sa baho ko. Ang bago eh. Kinahanglan sa niya dili lataon. Kung lataon pangit. Nga. Ang gulay, tama lang pod kay wala siya yung pod nga nalata. Mga unta. Wala ba ka mahumba Oh. Ayaw kayo. Tambok kayo. Tambok ito gapon. Dahil tambok kayo. Kaya kilo ito ba? Ito lang yung bagay. Kilo ito eh. Pinapon ng kalitalan. Ano ba na alam niyo ubos na ba? Oh, ay bawo. Ringwan? Ha? Itudan?
Motor bulog ma. Aman. Ma, yung motor. Bayaran pa niya ma? Ambot ba? Kasi plano ni Budog sa motor niya. Panangbuyan na ang punta ko. Magpas ka lang. Pangabot. Bulog ma. Ang sa oras mo maglakaw? Nanito sa tumanong dito. Tulog mo tingin ron? Wala pa, alas 5 pa. Kaligo ko. Itong, Kagabi kusog ang uwan kagabi. walang sila yan eh. Lingaan kayo. Paano sila yan eh? Lami siya kung kuan. Ang Ano ang kaya mo no? sardinas ang isagol ha? Pait-pait. Ano sa'yo pait-pait? Ang utan. Ang pait-pait man ang utan. Lahapon na ipit mo? Ha? Mga nilaw. Kuyuhon yung nila di tubig mo. Ma, Ano ang butang si Daniela na sa tubig? nila! Okay. Dablak na kotot na ang mga ito yan. Pinapiolo. Minsan, ano mo ba? Patay? Ano? Ano ma? Kapon? Hindi mo na ero kasi magaling din eh. Nawala na ero kaya duha ko. Tama sa kapatid ni Ma? Ma? Asa mo naman sa kapatid ni Ma? Ambot ahang taklob. Dala niya sa kapatid. Mas mayo kaon. Ma? Dala niya sa kapatid. Ambot lang. Ayaw itong kuhan. Pagdirin nga. Dala po niya. Dala po niya. Kumana si Mario kaon. Busog na ka papa? Tatlog, dala na mau. Busog na Papa Mario. Papa ko sa bukinan mo? El Salvador. Ano ba? Mana ada kau dulu? Apa? Itu pokoknya jangan poin air atau kita kacau kita gila. Kita bahu. Baik tak? Ini kan ini kan ya. Urut nih kopi manok punah. Mat. Urut kopi manok kan. Wala yung manok. Ha? Wala yung manok. Wala ko bukan. Kamu nih ada ya jarang ilan nih. Nakasakit ang mga manok din eh. Hindi wala man ba? Ha? Wala man ganit pili si Amol gi. Eh, paampo-ampo diha. Di ka na si Amol kay. Ha? Hmm? Di ka na si Amol. Kahit oh, living ah.
tubig ka na. Yan ka man ng tubig. Bago ka niya mag-apensos ganyan na? Thank you. Dagan ito ka nun. Daw na eh. Ikan na kuyo lo ma.